So kini ato ang challenge karon mo sa ni siya ang tongue twister challenge pero Bisaya version. Kasi Bisaya ang tongue twister, ma'am. Ha? Kasi Bisaya ang tongue twister. Ay na lang mo pangutana kung sa Bisaya anang tongue twister. Ang Bisaya anang tongue twister ma'am kay kuan ma'am kanang lubagon ang mga dila sa marites. Oo, ana. Mo na Bisaya, sakto na ta episode. Dai ang tongue twister papaspasay sa baba. O sa dila. Sa dila. Papaspasay sa dila. Ana. Ha? Sige. Sige. Ang kanang 5 o makaabot og 5 sa tongue twister nga walay sayop. Kalima balikon. Kalima balikon. Akong premyuhan og 200 pesos. Sige. Ha? Ang naghapon tatay Pisot, then Alimokoy, Totong, Ernesto. Naaramoy 2 trials para makabalik. I-3 lang si Romoy. Sige, 3 trials. Kanang kuan ma'am, i-4 lang. Ha? I-4 lang para kuan. 5 na lang. 5 trials. Sige. 4 lang, 4. 4 trials. 4 trials, Sige. Para makabalik. Okay, ready na? Tatay Pisot. Ready na ma'am. Ready na. Ang permero. Ang kwarta ko sa kwarto, 4. Paspasa, ikalima balika. Ang kwarta Ang kwarta ko sa kwarto, 4. ang kwarta ko sa kwarto 4. Kalima balika. Ang kwarta ko sa kwarto 4 at ang 4 1 trial. Ay, nakatawa na pre. Sura. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto, 4. Ang kwarta ko sa 4. 2 trials. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa 4 kwarto. Kwarto na ha. Kapila to. Katulo na. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto 4. 4 trials. Yeah. Ikaw, Limakoy. Ma'am, Ang kwarta ko sa kwarto, 4. ang 4 ko sa kwarto. Dili. Ang kwarta ko sa kwarto, 4. Ang kwarta ko sa 4. Kwarto, 4. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa 4. Wrong. Trial naman. 1 trial. Ang kwarta ko sa kwarto, 4. Ang kwarta ko sa kwarto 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 4. Wrong. Sayop. 2 trials. Ang kwarta ko sa 4. Ay, sayop. 3 trials. Trials. Ang kwarta ko sa kwarto 4. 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 Correct! 200 pesos. Bright lagi ron siya ma'am. Next. Totong tugsok. Ma'am. Ay, muha. Bantayi ang syakoy, mulikoy, matikoy. Bantay ang siyakoy, mulikoy, Matikoy. matikoy. Ah. Bantay ang siyakoy, malikoy, mutikoy. Mulikoy, matikoy. Mulikoy, Mulikoy nya matikoy. matikoy. Mulikoy, matikoy. Bantay ang siyakoy. Bantayi ang syakoy, mulikoy, matikoy. Bantay ang siyakoy, mulikoy, mutikoy. Ang bantay ang siyakoy, mulikoy, mutikoy. Bantay ang siyakoy, mulikoy, mutikoy. Bantay Dili, mutikoy ay matikoy. Matikoy na. 1 trial la. Matikoy. Matikoy. Matikoy, mutikoy. Mulikoy, matikoy. Mulikoy, matikoy. Bantay ang siyakoy, matikoy, mutikoy. 2 trials. Trials. Balikan ako. Bantayi ang syakoy, mulikoy, matikoy. Yeah. Sugdi na. Bantay ang siyakoy, matikoy, mutikoy. 3 trials. Bantayi ang syakoy, mulikoy, matikoy. Bantay ang siyakoy, Mulikoy, matikoy. Mulikoy, matikoy. Okay. Bantay ang siyakoy, malikoy, mutikoy. Bantay ang siyakoy, malikoy, mutikoy. Mulikoy. Wala naman. Sayop na, sayop. Ernesto. Ano sa ito, ma'am? Bantayi ang syakoy, mulikoy,
matikoy. Balik upat di ka, kuha na ma'am. Bantayi ang Syakoy, mulikoy, mulikoy, matikoy. matikoy. Oh. Tulo ra man lagi. Diba? Bantayi Bantayi ang syakoy. Balik-balik ko ng kalima. Oh. Bantay ang syakoy, mulikoy, matikoy. Ano, babalik-balik ko ng kalima. Balik ko na nimo kalima nga paspas. Okay. Bantayi ang syakoy, mulikoy, matikoy. Ana. Okay. Hawa na, okay. Ready? 1, 2, 3, start. Bantayi ang siyakoy. Balik. Paspas. Oy! One trial. Paspas. Yeah. Bantayi ang siyakoy kay di kanon zero. Two trials. Two trials. Bantayi ang syakoy. Magbuhat-buhat makagimuha ay. Di ba, di ako pagkatawar kito ko. Bantayi ang syakoy, mulikoy, matikoy. Two trials na. Bantayi ang siyakoy. Mulikoy, Mulikoy matikoy. kay matikoy. Kay nga butay. Ayaw butay kay. Mulikoy, matikoy. Mulikoy, matikoy, Oh, matikoy paspasa. ra. Oh. Bantayi ang siyakoy. Mutikoy. Wrong. Three trials na. Bantayan siya ko. Mulikoy. Una. Bantayi ang siyakoy. Sa to. Oh. Imo ko. Bantay. Ano siya, ma'am? Oh. Bantayi ang siyakoy kay kanon sa unggoy. Buhang. Four trials na. Tatay Pisot. Bantay, Bantayi ang syakoy, mulikoy, matikoy. Bantay ang syakoy, mulikoy, matikoy. Bantay ang matikoy. Oy! One trial. Bantay ang syakoy, malikoy, matikoy. Bantay ang Oy, two trial. Bantayi ang syakoy. mulikoy, matikoy. Bantay ang syakoy, mulikoy, matikoy. Bantay ang syakoy, Bansay. Oy, three trial. Bantay ang syakoy, mulikoy, matikoy. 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 Correct! 200 pesos. Next. Alimokoy. Ma'am. Ang pito kapito-pito ni Pito Sapato. Ang pito kapito ni Pito Sapato. Oh. Ang pito kapito-pito ni Pito Sapato. Yeah. Ang pito-pito. Oy, one trial. One try. Ang pito kapito-pito ni Pito Sapato. Ang pito kapito-pito ni Pito sa plato. To trial. To trial pato. Pato. Oh, pato. Ang pito kapito-pito ni Pito sa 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 pato. Correct! 200 pesos. Next. Ma'am. Totong tagsok. Last ni. Buguan. Premium na, ma'am. Oh, last ni 500 pesos ang premium ani. Okay. 500, ma'am. Oh. Labuan na to ni Ron. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa porol ni Dolor de Color. Oh. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa porol ni Dolor de Color. Oh, ana. Okay, ready? Ang color sa porol ni Dolor de Color. Ang color potol. Oh. One trial. Trial. Oh, 500 ni, 500. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Yeah. Ang color sa porol ni Dolor de Color. Oh. Ang color sa porol ni Dolor de Color. Ang color sa porol ni Dolor de Color. Ang color sa porol ni Ay, color. to trials. Yeah. Ang color sa porol ni Dolor de Color. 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 Ay, try. Three. Sayop. Oh, last na lang, last. Utong man ta. Yun o. Yeah, last. Hindi bisig ni kaigit na. Ako ninyo pa. Ano, naunsa naman yung tao niyo eh. Last. Kung utong din. Tagay ma'am. Ma'am. Baho naman gani. Oh. Ang color sa porol ni Dolor. Ang color sa porol ni Dolor di Color. Oh. Ang color sa porol ni Dolor. Oh. Ano? Ernesto. Imo na ni chance. Ang color sa purol Sa porol ni Dolor de Color. de Color. Oh, okay. Ang Paspase. color sa porol ni Doror. Doror. Dorotío. One trial. Yeah. Ang color sa porol ni Dolor de Color. Oh. Ano? Purol. Porol di ay. Oh, okay. Porontong. Okay. 1, 2, 3, start. Okay. Ang color sa porol Oh, to trials. ang porol ni Dolor
di color. Oy, Mo to? ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol ni Dolor De Color. Oh. color. To trial na ha. Tayo na nga wayo. Tolila mo. Hinay mo plastic. Yeah. Ang purol ni Dolor Ang kuro, ang Ang color. ang color Oh, ang color sa purol ni Dolor de Color. Oh, ge. Ko day piitin ko. Ge. Ang color sa purol ni Three trials na, ge. Pili na pa chance. Ako ano pa Ge. ang purol ni Dolor di color ang purol ni Ang color sa purol. Ah, ge. ang color sa purol ni Dolor. Dolor kang di color. Ah. Ang purol ni Dolor di ko puruntong. Ako na. Tatay pisot. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Oh. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol Oh, one trial. ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol. Oh, ito trials. Kailan na? Ito trials. Ang sa to Ang color sa purol ni Dolor de Color. Pas-pas yan ba? ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang purol sa purol sa purol. Oh, three trials. Pulor na pulor. Oh, three trials. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol. Oh, four trials. Alim mo, Koy. Ma'am. Oh, ikaw. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Oh, yeah. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa pulor ng pulor. Oh, one trial. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color Oh, ito trials. Yeah. Sorry, nahang ni mo. Yeah. ang color sa Oy! Color. ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol. Four trials. Totong. Yeah. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Oh. Ang color sa purol ni Dolor. Waya mo. Oh. Yeah. Oh, no. Yeah. Ang color sa purol ni Dolor. Color. Color. Oh, one trial. Color lagi. Oh, color. Yeah. Ang color sa purol ni Dolor de Color. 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 Ang color sa purol. Ay, wrong. Three trials. Three trials. Ang color. Ang color na sa Color. Ang color sa purol ni Dolor Oy, de Color. purol. Ang color sa Ah, wala. Sayop na. Ernesto. Gito. Oh, napadyo ka chance, Ernesto. Mo lagi nakabutin ko ma'am. Oh. Mo na to mama. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Na. Yeah. Ang color sa purol ni Dolor di color. Oh. Ang color sa purol ni Oh, one trial. ang color sa purol ni Dolor di color. Oh. Ang purol ni Dolor Ay, ito trial. Color lagi. Ayan. Ay lagi papaspas yaman. Ang color. Oh. Okay. Ayan na basa. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Yeah. ang color sa purol ni Dolor di color. Ah. Ang purol Ah! Three trials. Buguwa gini mo. Ay, Musamo sa kakalo. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Oh. Ang color sa purol ni Dolor di color. Ang color sa purol ni Four trials na. Next. Ang Tatay color- Pisot. Aw. Oh. Ay, ikaw, gigi. Ba na yun? Yeah. ang color sa purol ni Dolor di color. Ang purol wa na Oh, Tatay Pisot. Ang color sa kurol One trial. ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol sa ni Dolor de Color. Two trial. Two trials. Uno. Ang color sa pulor. Three trials. Three trials. Oh. Yeah. Kung ni purol ni Dolor. Yeah. Ano to?
Ang color sa purol. ni dolor. Oh, ni dolor di color. Ang color sa purol ni dolor di color. Ang color sa purol ni dolor di color. Ang color sa purol ni dolor di color. Ano purol naman tanda. Oh. Last. Ang color sa purol ni dolor di color. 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 Ang color sa purol ni dolor di color.